Aga makapahugaw sa tao, baubad ang mga dilibayo nga buhat na busa paningkabutan nga buhimo sa kaayo pinagi sa pagkama tinabaon. Gipinumdum sa nagulang magbalantay sa Archdiocese of Zabis nga mga sa mga apostolic administrator sa naisi sa paganian nga ang makapahugaw sa tao ilabi na sa banay o dias pamilya ang mga dilibayo nga buhat o ang usang kabanay nga nagluib ilabi na ang magtiayon sa usang usa. Ang makapahugawa, busa putlo na maong mga dilibayo nga kinaya o mamahimong matinud-anon diya sa usag-usa. Kinagyatagan o nga pagtagad ng Bishop Martin Sarmento Amawa D.D. at o sa ipahigayon nga Santos Gabisa dito sa Lapuyan sa Buwaga del Sur di Balamagdugay. Nga naghatag o nga pagtagad, ilabi na ang mga mayo nga buhata nga makahatag usab o mga maghatag o bunga diya sa pamilya. Kay matod pa sa Subispo nga makahatag og dili maayo sa usa ka banay kun ang mga miyembro sa banay ang anaa ang mga dili maayo nga buhat sama sa mga anak nga magtinapulan og dili butabang sa ilang mga kinikanan. Busa gipunting sa Subispo ang mga anak nga dili magpraktis og kamatay nga kanunay lamang matulog umubango lamang panahon sa tingkaon og lakip na kadto mga anak nga mga hakog og dili magyatagon ngadto sa ilang mga kinikanan. Dugang pa ni Bishop Hamawa nga bisan kinsa nga hakog ang dili makasulod sa langit kay wala may santos nga hakog doon kay ang mga santos ang magyatagon man o anaa ang kanila nga gipuy-an ang pagkamagyatagon tuod kay di man magsumikada ang magyatagon nga mamahimong makasulod sa langit tuod kay sumapa sa Subispo Charity Covers Multitude of Sin. Dugang pa sa Subispo nga ang pagkamatinabangon ang mahatagan o pasaylo sa kasalanan o mapasaylo ang mga sala kay walay hakog nga makasulod ngadto sa langit busa kini ang yang ipinumdum ngadto sa mga kamataan nga dili magpraktis og paghakog o magpraktis sa pagkahakog kay ang hakog dili makasulod sa langit apan ang matinabangon mao ang kinaiya nga gipuy-an sa mga santos busa may nagdanon nga diha sa katinimban adunay pagtinabangay ang mga miyembro sa usa ka katinimban labi na ang mga anaa sa elected officials, mga dunay katudanan, ang kapitan, may nudano sab nga mutabang sa iyang katawhan. Ang katawhan, ang dunay pagtinabangay diya sa simaan. Kaya ang pagbuhat, nga dunay gugma, walay kakapoy, o ga puno man kini sa kadasig tungod sa gugma. Ano yung tipikmayang payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zamis, Most Reverend Martin Sarmento Hamawa D.D. Muna nga katong hako nga ni edad ng 70, uy, pagpaambit kay Charity Covers Multitude of Sin. Kung ikaw matinabangon, ikaw mapasaylo sa imong mga sala. Mauna nga ang hakog, huwag yung hakog na makasulod sa langit. Aduna ba na yung santos na hakog? Wala oy, huwag yung san hakog na himo nga santos. Wala man. Pero kadaghanan yun sa mga kanan ng mga santos matinabangon. Mauna nga importante yun kaayo sa mga kabataan na mag-practice sila na sila mamahimong matinabangon. Mutabang sa mga gumbuhatun diha sa banay. Aron sila dili makahatag na ang banay mamahimong hugaw. O importante yun kaayo na dili sa itong lungsod, doon na yun tayo pagtinabangay. Kunya, ang ato ng mga barangay captain susab, mutabang gayon o muhatag unsay maayo para sa ilang katawhan. Kanabang ira, di man iya, kinahanglan ang ira, ipatabang yun ngadto sa katawhan. Unsay intention, ihatag yun. Na amanggid mo'y inyong allowance. Mahugaw ang ato nga kining lungsod, barangay o banay kung kita muhimo o pagpakasala. Ang Arsobispo sa Archdiocese of Zamis, Archbishop Martin Sarmento Hamawa D.D. masausap ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagirian at ang Kristandos Gabisa nagipaygayon niya sa Lapuyan, Sambuanga del Sur. Alang sa DXDD, si Emmanuel Radio Campana, Radio Siban, W.O. Manuel Ronquillo Jr., Danag, Sinagbihan.